Nakasinati og baha bisan ang downtown area sa Zamboanga City. Kinitungod sa siging ulan niadtong Biyernes sa gabi, Hunyo 6 ug hangtod na sa adlaw sa Sabado, Hunyo 7 nga hatod sa habagat og LPA. Subay sa report sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga, moabot sa 1,028 ka pamilya ang gipang-evacuate sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ubang barangay rescue teams. 11 ka mga barangay ang gibaha ug ang mga gipanghikling temporaryong nagpasilong sa mga covered court, barangay hall ug gym. Ang mga barangay nga apektado sa baha gilangkuban sa Kawit, Pasunanca, Kabatangan, Recodo, Giwan, Putik, Tugbungan, San Jose Guso, Talisayan, Tumaga ug Bualan. Miresponde sa dayon ang CSWDO o gipanghatagan og pagkaon ang mga bakwit. Samtang ang City Health Office nanghatag og tabletas alang sa sakit nga dala sa baha sama sa leptospirosis. Hinuon nakabalik na sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan ang mga gipanghikling.